adto ka kuat pangunahan basi nay kayuhan dito. Matay. Namay daghang tawad to. Naa man tingali dakop. Awan in tawana. Labay-labay way lisensya way register ng motor. Kubig kayo wa pagamas. Saman. Daplin. Laga dajay mangkag gaukas. Ha? Ibaw ka nga kubig ta karon nya magukas-ukas ka bawal mag-drive maghukas lisensya. Ngayon lisensya ya? Sir maligo ra man ta ko dias tabay sir. Asa po maligo naman ganing kagsada maligo? Dili sir dani mo pud maagi unta dayon sa ilua po sir. Oy pa sa ilo dugay na kayo. Sige lang gad-drive. Kago pa ka nasap na eh. Dapat na lisensya. Bago para lisensya motor sir. Kasi bago taya naman na. Ha? Paano gikuha na sir? Bagong kagnap ni mo na, bagong kagnap. Naa mo puy kompleto man ni sir. Pero unsa may violation ako ane? Violation nimo gahukas ka. Ano mo taga kuan ra po sir? Ya doon. Mo ni mo na nakatuna nga mag-drive ka pwede maghugas? Di nang ingon man gud Biblia sir nga kani? Si Biblia. Ang tao nga ang tao nga makasala pa sa iluon. Sa iluon ko. Oo, nagdala-dala ba kong Biblia. Usang bersikulo ko na be. Libog man ko kay baga man kayo ni oh. Ang taong mo ni sir wala ko barigi kwarta. May kwarta ka ba na? Buta na sa bulsa. Nala daro. Ay mo, asa naman to? Wala sir. Di wala. Mo na ko ni sir nga. Di na magsilbi na. Kay makapunggit ka. Thank you na mo. Ano? Ay, Chef, labay na ka Chef. And his name is John C. Okay. Ito na eh. Kuwan ito, manok ito. Tulad ito ha? Oo, niya na. No, nag-off na ko. Sige Chef. Okay. Kinsa man to siya, Chef. So, pabor-pabor ni. Dili pwede pabor. Kompleto man to siya. Siglabay naman to kanunay dire. Ikaw. Maayo po nung tanang ng taon po. Doon makita po ko. Kapon pa na siya nabay. Okay na nato siya. Kanay mo ako pa kita ni naungan nimo. Ang saon man ni Chef na maligo ra man unta ko. Di ka maligo, di pwede ka ligo. Impaw na mo to. Chef, dili na ko ni mangyo Chef, nakita ra ba ko nimo ra ba nga gabi angkas kag baye. Kututi pa mo gato gabi una. Sa mo gasa nakita ko nimo. Tajud ko nimo angkas kag baye na biya kay Villalobos biya mo nga plido o klaro kay kagabi Kita man dapita. Sinampot man ta jud kita pag hay nako sa sus imuam ging aplido. Sumbong nakasiguro ka nga ako ikaw gito kinsa may lain pulis dire Villalobos wala may lain. Saon man ni Chef nga saon ni sumbong asawa ko dane. Ako kuan na mahusay na to ni. Si Dicho kaligo na lang alag ba na sa asawa. Salamat kay Chef. Ayan os ba? Oh, salamat. Alag ba na sa asawa na? Sige. Ayo. Kaligo. Uy! Yeah, you're saying that you have a lot of flaws. I don't care cause that is normal, we're all lost. Oh, don't you think about what other people say? Cause I'm here to stay. Yeah, you're worth it, you're enough. You deserve a lot of love. Yeah, you're worth it, you're enough. You deserve a lot of love.